listeners para makasagap o signal. Kay way signal ka listeners. Unya hinay gihapon. Yan, hanap-hanap ang kamera. Murag na napahiran din, di ba? Lakaw-lakaw ko mga ka-listeners para kay kalingaw kog download ba. Ni og download nya hinay gihapon man. Inalan siguro mo pundo mga ka-listeners. Pundo dapit sa mall or dito dapit sa may katedral kusog dito magpundo mag-connect sa wifi kusog dito mga ka-listeners. Ma-wifi ka na dita kusog dito mga ka-listeners ang TNT pero galakaw-lakaw ko hinay gapon. Galakaw-lakaw ko mga ka-listeners kay nipalit ko sudan may isda kay way sudan banda luoy kay mga iro nako way sudan lakaw ko hapit ko kog download ba sa mga live streaming. Ang problema kay hinay man gihapon basta maglakaw-lakaw mga ka-listeners no. Mas maayo jud magpundo dito dapit sa dapit sa mga mall anang o dito sa plaza sa may katedral dapit paspas dito ga-download ko sa nyagi 30 minutes lang naka-download ko og 7 ka live streaming 30 minutes ra 7 ka live streaming akong na-download dito sa may katedral dapit no sa may park. Pero karon ga insod ko og tindahan apit kog download mukusog muhinay man ang ang data mukusog muhinay ba mo na nga giabot og na human nagpanso akong gipalit buwad itlog sudan ba hinagmay nga sudan ka-listeners kuan wagi mahuman ako akong gi-download mahuman mga ka-listeners akong gi-download kay na niuli naman ko pero gakalingaw nag-download sa galakaw ko mga ka-listeners lingaw ni siya download pero hinay no murag na ay mga na human siguro mga abot pagkag 7 ka live streaming niya kung na-download dun ay buwan na higulit mga ka-listeners na nya putlon sa nako ang video mga ka-listeners na adi na lang putlon mga ka-listeners kay mao ni akong intro vlog advance na lang ni mga ka-listeners nga video para maka-edit ko maka-edit ko niya mga ka-listeners masumpay ni nga video pero di lang ko makabasas yung comment kay mataas naman sunod na lang basta kay advance na ako ni ka-listeners kini nga video para sa mibalik ako tungod nimo sa part 8 na lang no ako na siyang isumpay kay para natay drama
Hindi ako dapit sa may krasada. Yan. Kaya po nila ako mga kalisinas. Kaya murag mabantayan niya kung vlogger ulaw kayo, no? So dito tama ng kalisinas. Thank you so much. Panginawan nyo ang part 8 sa mibalik ko tungod nimo mga kalisinas, no? I can't remember when you were there. Ug karon mga higala, niyang laing sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. No, ni ang auto ni Primo. Mag-abot na sa mi sa Lover's Lane. Dili na ko gusto nga makita mi. Dili na ko gusto nga magasulti pa mi. Oh my God. Masaya ko buhaton. Oh, dili ko mulahos. Mabalik ko sa agi. Oh, dili. Magpakamatay ka? Oh, Kung magpakamatay ka, ayaw pa nga mong. ikay hinungdan nga nung nagpakabuhi ko. Usaan nila tingali. Nga ikaw sa hinungdan, nga nung mamatay na gid ko. Mubalik ako hida. Aron malatayan ko sa imong ligit. Mubalik kag suod sa imong auto. Nabuang naman tingali ka? Pagbuang gid ko. Ikay hinungdan sa akong pagbalik. Unya di ko nimo turuan. Kung tuhuan ka na ko, hatagan ako ni mo kalinaw. Kuntuan ko nimo. Lipayon ko ikaw. Unsay matang sa kalibay nga imong ihatag ako. Nagalibutan man ta sa mga tensyon, sa mga kakulian. Ayaw ipamugos pagsira ang imong kasing-kasing. Aron mahatagan mo kagawasan ang imong pagpatik na rin ko. Mao'y importante na ako sa pagkakaroon ang akong anak. Nga mahatagan ko sa kalipay nga yagi kinahanglan sa usa ka inahan. Ang duha ang mubuog kalipay ni Misty. Na-obsessed Misty nga maangkon niya ang imong atensyon. Tugaan na lagi nato si Misty sa tinuod nga nahitabo na itong duha. Way nahitabo na tong duha. Kung sa'yo mo gusto. Nga ako na mismo mo imusaysay ni Misty nga nung sa akong hitsura. Sa imo karong pangidaron. Nagpakabuang ko nimo. Ayaw ko ba ang malinaw nga panguna-una ni Misty? Kung nagkahuman siya sa iyang paton, gusto kong ma-enjoy ni Misty ang iyang kabatanon. Wakit ko magtuo. Nga mahimo pang sagabal sa duha na to kagugmang imong anak. Akin ako kalinaw sa panguna-una. Tungod kini gugmagid ko nimo tinudanay. Musakripisyo ko. Pero dili mahitabong laksiun ko ikaw gikan sa akong kasing-kasing. Andam ko magpapot. Kano sa mo ablihi ang imong kasing-kasing kay. Aron andam ka ng mutuman sa imong saad kani ato. Nga kamatayon ray makabuwak na itong doa. Kung wa pa mamatay si Primo, dili mahitabong magminyo ko sa lain. Wa ko ikaw mahayi sa imong gibuhat. Wa ka gud sayod nga. Nagpakabuhi ko pag-usap. Mabayan ako din eh. Bingawon ko nimo. Tingalig magbilagro na sa ka. Paraplin. Di ko ikaw pugan. Dadang akong kasing-kasing si mong pagbihan ako. I love you so much. Very much. I love you, Lavi! I love you, Lavi! Ang akong labi. Mausap na ibuhaton ni Labi ka na magbuwag na mi. Kanagikan siyang magkatod na ako.
Nganong sakitan man ko kung ako na siyang biyaan. Makadugay na sa panahon nga nagpaabot ming masumpay yun ang duha na mo kakasing-kasing. Pero sa dihang hiusaho na unta mi sa kaminyon. Sa dihang may katumanan na unta ang amang mga saad. Kalit siyang giagaw na ako sa kamatayon. This is unfair. Ganong idlas na ako ang kalipay. Dili ba ko gusto mo angkon? Pero masayaw ang akong kasing-kasing ko na ako siyang makita. Labi na magkadugol ming duha. Kanang magsulti mi. Dili ko kapungan ang kusog nga kuba sa akong dugan. Gusto ko na lang ganit siya gakson. Aron matamala ng kamingaw nga akong gibatid sa akong labi. Siya gid ka ang akong labi. There when I didn't care. Wanag siya mabalik. Milahos na yun siya pagbihan ako. Lavi. Nahibaw ko in denial ka lang. Di ka gustong mudawat sa kamatuoran. Kay dunay nakababag ni mo. O kinima o ang iyong anak. Naluoy ko niyo. Og tungod sa akong kaluoy, hatagang ko kalinaw ang muna-una. Di na ako musamok pa ni mo, Glenn. Pero, di sa mahitabong mawa ang akong paningkamot. Aron magkadugtong ang duha na to kagugma. Hi. Oh, nagkot sa katini dito. Nagata nga doon na mo gawas. Sobrang gibatin akong kalipay sa dihang. Nakita ka nga, may gawas ka. Migawas ko dito kay doon ako gipaabot nga delivery. Nag-online shopping manggog ko og nanawag ang rider nga coming na siya. Ay, salamat sa rider. Ha? Ipalayo ko katag yan ang mama ni mo, ha? Ay, nimo tito. Huwag din mo ibilin sa guard. Eh, tingali lagi. Dili ni maabot ni mama ni mo. Nagtuo sa day ka nga maabot ni mama kining mga flowers. Oh, nakasiguro ko kay kumplot ko tando agad. Unsa? Di ba? Nagkasabot naman ta nga, ewan kong hatagan o gigayon aron nga makapanguyab ko ni mama ni mo, di ba? Kaluod paminahon anak tito uy. Ha? Ako paghimuon nimong tigda sa imong flowers. Kasi gusto mong premyo, ha? Imo ko sa bornohan? Of course. Kay kumplot ang tando ka. Sige na. Kuha na ni flowers, oh. Guard. Kuhaaran yung mga flowers kay may abot na nga akong order. Ay, pagkaway klaro ng akong kumplot. Guard, kuhaan na ni flowers, oh. Mianhigan niya ang nag-follow up sa permit sa imong construction firm. O approve na sa dang imong license to build buildings and houses. Maayo nun, ma. Wa ka malipay? Oh, nalipay eh. Ay kung ilaharap rimo. Ma, Nakaila na kay kunin mo.
Nasuhito ko na ang imong pagkatao from head to foot. Unsa imong problema? Si Glenda, ma. Oh, speaking of Glenda, nagkasulti na mi. Nagasulti mong duha si Glenda, ma? Bahin ako. Bahin sa imong pagkatao. Nag-usik ka lang sa kahago, ma. Di gihapon siya mo to. O kinsay nagsulti nimo. Mituo siya nga. Reincarnated ko. Hinoondo na pa siya pagduha-duha. Pero mitubay siya sa akong pagpasabot niya. Dako ang akong pagtuo mga mituo siya nga reincarnated ko. O galing lang. Ang iyang anak mo'y nakapugong sa iyong pagdawat sa kamatuoran. Pero gamhanan ang gugma, dili ba? Di na ako mamugos niya, ma. Kundi bagid siya matuo. Musurrender ka na? Of course not. Di ko mahimong isurrender ang akong pagpati niya. Pero, di na ako mamugos. Magpalayoon ako. Unsa? Gipadali ko pagpalakaw ang akong mga papilis, ma. Kaya may gidawat na kong kontrata. Alang sa usa kada kong condominium dito sa Manila. Oh, wala gi ko mahibaw ni anak. Ako na yung isurpresa ni mo, ma. Gusto kong may ikapanghambog ka sa imong anak. Daan naman kong nanghambog ba sa kabright sa akong anak. Mubati sa kagar mo si Glenda, ma. Kuno galing, daghan ang makauyon sa una na kong project. Mapagarbuhon man gani siya, nga kinirang tindahan og sumil ang imong natukod. Ani gud sila mamalit? Gisakitan ako, ma. Iyan na sa kong gibiyaan dito sa Lover's Lane na mo, Nak, gamay pailog. Mauyo na hunaang ang inyorang mga kasing-kasing ang mangitag paagi. Aron magkadugtong ang duha ninyo kapag bati. Hey! Wala naman hinoon ko ilaing nabukat. Gawas pag-atang dinis, gawas sa ilang Glenda. Nag-atang ko siyang pag-abot. Aram na siguro ginagawa kung mahatag bigod sa garden, gipalit akong buke para sa akong mahal. Kamahal ba sa akong pagpalit? Unya, malaya lang ang dili magunita ni Glenda. Iyay, igutom naman hinoon ko. Uy, mga duha naman day ka oras nga akong inatang din eh. Mukhaon na ko eh. Mapas mo man ko ining akong kalaki. Magdali lang ko. Mamalit lang ko burger. Tambal sa kagutom. Oh, uy, hala. May butas ka rin na. Maghuwat lang ko. Kung ihatag ba sa guard ang buwak. O kung dawaton ba sa baka ni Glenda. Oh, gigunitan na sa guard ang buwak. O gihatag nga doon, Glenda. Kuyawan ko na. Dawaton magani. Hey, dawaton unta taon. Dawaton taon, Glenda. Dawaton taon. Oh, gidawat din mo ang flowers nga gipalit ni Tito Willie, ma? Nganong na ba magagagikan ni Tito Willie ni mo? Ang ganihara tong nanawag na ako, ma. Ako gyud yang gitagaan sa maong flowers aron makasiguro nga maabot gid nimo. Ako na lang gidawat. Naghago gud ang tao. Ug migasto pa gyud. Mahalo na ba ko na ang maong bouquet, ma? O sa man nato pagkasahit kon mahalon ba ni? Nga murag nangalaya naman dani ang mga buwak. Ang ganihara man na. I'm tired, Iha. Ma, are you crying? What? Namuwalig yung mga mata. Eye strain na ni anak. Nasa sige ba sa og mga contract. Ingod man mga numero. Uy, hala.
Mura dito, gipiskat anak ma. Ikaw, cute. Mawara ni ko di pahuhay. Mupiyungon ako ha. Unya, sudla lang ko kung mga una. Okay, ma. Nung sa mga busing. Happy lang ko, boy. Happy kayo ko. Usaman, nakalaw ka sa luto. Labaw pa na, boy. Labaw pa. Miron busing. Meron po eh. Oh, plato. Tagan taga po eh. Kung magkasal naming duha si Glinda. Ay, gibaliw. Una? Sugot ka. Poy, ipoy. Murag doon na tinawad, poy. Yung gidawat ang bouquet of flowers nga akong gipalit para niya. Mahalong tong mga bouquet, poy. Ay, usala ka ba ay? Palit-palit kang mahalong buwak. Nya, huwag ka magtanaw sa imong tinda nga hapit ang maupaw. Nanaway ka? Usapin akong isaway, ha? Kailan na yung upaw? Ay, hala! Bida. Huwag pa lang kumalipay, ipoy ay. Magkatilaw ka ginako. Hala. Ipanglista na ang mga stocks na to. Nga, komprahonon. Kay, mag-order ako. Poy? Ipoy! Bisawat ni Glinda ang gihatag na kong buwak, poy. Tingali na ni Higayo na iyan ang gihagkan-hagkan ang mga buwak. Pusing, wa ka tumasyat sa basurahan. Gusto tiyan na, poy, ha? Tingali ikaw rin masyat sa basurahan. Ay, maglista na ko sa mga stock at kumprahon mo, Pusing. Ay, Pusing. Dili kumutuos gisulti atong utrong upaw. Ang importante, gidawat ni Glinda ang buwak. Mularga yun ka. Kinahanglan gid ma. Gusto na ko makita ang sahit. O siguro unsab na ko nga wa ba ko'y masugat ang problema sa mong project. Dili ka lang mangayo og down payment para sa mong project? Mangayo maoy. Unsa may akong gamiton sa mga kinahanglanon sa mong transaction kundi ko mangayo. Unya, dili ka lang mananghin ni Glenda? Di na lang. Tingalig mahayan ka. Kanindot ka sa kong bation, Makon. Iya kong mahayan. Ayaw padaog sa imong kahuyang, anak. Nakahimo ka gani pagbuwag sa imong espiritu. Aron mangitag bag-o mong inahan nga mao ako. Nakinalan imong gimbarugan ang imong kalig-on. Alang og tungod kang Glenda. Nangayo mo gud siya kalinaw sa panghuna-una, ma. Mahimong sa pagkakaron. Pero nagtuo ka kaha nga magmalinawon ang iyang huna-huna, primo. Dong, nakasiguro ko nga ikaw sab ang gihuna-huna ni Glenda sa pagkakaron. Ang di na ko madawat, ma. Nga lalaki mo'y hinungdan sa iyang pagpalayok na ko. Makabuang na nako. Uy, taon sad. Nga no, Misty? Ang mahalong bouquet ni Tito Willie. Niya naman intaw ni mapunta sa trash can, ma, uy. Ayaw tug-ani si Willie, ana. Maikog ta. Unya, mahalon lagi ko nuning maong bouquet, ma. Dili man basihan kung mahal o barato ba ang maong buwak. Ang importante nga kinasing-kasing ang paghatag ni ini. O kun, may gusto sad gyud ka sa naghatag, di ba? That's right, anak. Maunay pinaka-importante. So, klaro na nga, wag gyud kay gusto ni Tito Willie. Dili na lang ta magiskot ni anak. Basta, ayagid siya tug-ani diin pa ingon naghihatag niyang buwak, ha? Ang cellphone. Sabi na ko si Glenda ang nanawag. Misty. Oh, nanawag lagi ka.
ko diri sa bahay. Og nainomdom ko nimo. Makawa day ko si mong kalaay. Precisely. Uwa kay lingaw karon? Mag-joyride ta. Sorry yung kayo, Miss Ni. May giatiman pa kong mga papers alang sa akong paglarga. Mularga ka? Asa? Sa Manila. Muadto kang Manila? Pauban ako, be. Trabaho nga akong adoon sa Manila, Miss Ni. May gidawat kong project. May na lang ning kalingawan, mintras tantong i-construct pa nga akong construction firm. Magulian sad ka din eh. Kung way problema ang project, Oh. Mingawon di ay ko nimo. hindi man tingali. Mingawon ko nimo, uy. Naman kay mga barkada, di ba? Besides, nasa lang imong mama nga mahimo nimong mabira kung nasa nimong gusto mo suroy. Si Mama. Ngano? Hoy, ato ra ni ha. Ayaw gid pagsaba ha. Unsa man na? Promise lagi nga di ka musulti. Ngano? May lalaki bang marites? Wa man di ay no. Sultihin ako. Gitagaan mong gadog. Bouquet of flowers si Mama. Kinsa may hatag? Si Tito Willie. Hello? Hey. Are you still there? Yes, Misty. Gitagaan day flowers ni Willie si Glenda? Nasuko ka? Why? Ngano masako man ko? Deserving mo sad si mama nimo nga hatagan og bouquet of flowers. Pero, looy lang ang mga buwak. Tuwain taon mo tog pa sa trash can. Oh. Ha? Mau ba? Primo, ayaw yung tugsultihan na si Tito Willie, ha? Tingali ka sabaan kong mama. Iyara bagyo kong gipinahan nga wako'y tuganan. Ay, lagi ka bala ka, Misty. Misty, please take care of your mama. She loves you so much. Unsa na ipoy? Unsa na? Puno na sab ang atong istante, ha? Nindot mo sa ping tanahon ang tindahan nga dagang sulod mo sino? Pres sa mga lalaki ba? Romantiko, udagan ubog. Wah! Lumdiya! Hoy, matay maayong tindahan, ha? Oy, asam ni ka musing. Mupusing na sab. Yawat, mapansin ni Glinda. Musing, may chance ka ka ng Glinda, musing. Dako na kong tsansa. Puy, Hmm. pag anadanan na isang pitog, ma'am ni Glinda. Sa! Ingon sa ako ng paghikitan, Puy. Gwapo kong mamahimong groom ni Glinda. Unya nagmuputi ang uwak, busing. Unsa? Mular ka di si Primo, ma. Asa magulo siya? Oh, sa Manila naman hinoon. May gidawat siyang project condominium man kuno to. Hinuon, dili ang ikahibong kung may project si Primo. Civil engineer man siya. Mingaon ko niya, ma. I will really, really miss him. O kung dili ko makaanto sa kamingaw, ako siyang apason sa Manila. Relax lang, Misty. Ato nagkot siya sa Manila, ma. Layo na siya na ako. Mabalik man gahapon si Primo pa. Ni agud din iyang office. Doon na lang ko ipangutana, ha? Unsa man na, ma? Ayaw lang ko laina sa pagsapot. Unsa lagi na? Unsa man gyud imong feeling kang Primo? Love. Anak, batanon ka pa. Mahimong nakalitan ka lang. Sigurado na ako sa kong feeling para ni Primo, ma. Daghan pang boys around you. Daghan ka pang mapilian. Besides, you have to enjoy your adolescence.
Ma, gusto kong permi kong magkita si Primo. Tungod kay nakafocus ka lang sa maumong feeling. For all you know, may lain ka pang mainglaban. Ma, I know you're a smart lady, anak. I-enjoy una ang imong kabatanon. Labaw sa tanan, unaha ang imong pagtuon. Please. wa man ko kay gusto ni Primo, ma. Maunang imugid sa ilikay. Of course not. Gentleman si Primo, ug engineer pa yun. Pero, daghan kapag kahigayunan sa laing butang. Daghan pa anak nga makalipay nimo. Si Primo rin makalipay nako. Oh my God. Unsa man nahitabo na ako. Dili ko mabangbang ang pagkagusto ni Misty kang Primo. Ug kung ako gid siyang pugson aron ma-divert ang iyang atensyon, tingali ko sa iyang buhaton. Nganong nahitabo man din ako? Nganong si Primo pa? Ingon si Misty. Maadto si Primo sa panila aron mag-construct siya condominium. Iya ka ning gituyo. Ang akong cellphone. Si Primo ang nanawag. Nga bang nagka-friend sa aming duha sa FB? Wa man ako siya gi-accept pero nagka-friend yun aming duha. Ako ka siyang tumakon. Hello? Abi na ko, okay. Di na ko ni mo tapagon. Sobre ka nagyumihasol sa akong kinabuhi. Hangtod pa ang akong anak na among... Mao ganing gidawat ko ang offer na project sa Manila. Aron din ako makahasol pa nimo. Kanang imong paglarka nakapabuang na ako. Nagulo ka. Ang akong anak mo'y apektado sa imong paglarka. Unsa? Mingaon ko na siya nimo. Ug iya kang apason sa Manila. Kung dili na niya maantos ang iyang kamingaw nimo. Nganong mipakita pa magdugka sa amo kinabuhi? Ngano man? Nahadlok ko. Nga ikaw mo ay muputol sa among relasyon as mother and daughter. Mao ganing hinungdan nga magpalayo ko ninyo. Aron di ko makabala na sa inyong relasyon. Glenn, sakit kayo nga. Ako na hinuwi mong ipasanginan. Dili ko makatugot nga tungod nimo. Mawan-an og respeto nga rin ako ang akong anak. Unsa may akong bata. Ayaw kong pangutana. Ayaw paghilak. Sakit na kong maminaw sa iyong pagbago. Ano ang ganun? Ayaw. Hindi ko gusto mo hilak ka. Ayaw pang hilabot unsa may ako buhaton. Kung unsa may akong bation. Ma? Paday ka matug? Naghila ka? Nagtanaw man ko Korean novela. O nagkahila ko sa dihang nagbuwag ang two lovers. My God, akong mama ba? Anyari naman sad, ha? Ikaw, good. Habi na kung may pahuway na ka. Nagtanaw na hinuon kag Korean novela. Ay, abi nang gud kog malingaw ko. Oh, nganong ni Amanda ikaw? Walang. Gusto lang ko makigduog ni mo. Maon na. Nanikuro kang in love ka na. Pero, mangita pa man dihagapon ka sa baho ni mama ni mo. Ayaw ko daan na magod. Dali na ko to pa rin ako, ma. Kadiyot, kaya akong ipuso ng akong cellphone. Adto na lang hinuon ta sa akong kwarto, ma. Nga naman.
Aron ako makita ang akong Prince Charming. Dinhi na lang ta, aron diretso na ko matug. Higda na magod. Oh, okay. Yes, ma'am. Gwapo kayo sa primo man, no? Matando na lang ko. Katingalig mo ingon na sab ka nga akong gikontrahan si Primo. Wow, ha? Nanimaanday ka, ha? Well, honestly speaking, anak, ayaw yun ipabati ni Primo ang imong pagkagusto niya. Wa lagi ko makagusto niya, ma. Unsa? Na in love ko ni primo, ma. Uy, kasayo gud nimo. Early birds catches worms. Daghan ang worms din, he? Tingali, kay dinhi man ko ipadpad sa akong kapalaran. Hey, Miss Primo. Busy siya. Nangandam sa bag-o niyang project. Oh? Project? May tukuron siyang condominium. Kayamat ko daron. Kondominium gyud? May mikuha niya nga multimillionaire. Siya mao'y gipatukod sa iyang kondo. Unya? Iyang biyaan iyang negosyo din Ni ako. Kaya ni mo? Ha, kaya man ganin na akong mulabay ni mos gawas. Ay, may kasuko gid ay kanako, no? Masuko gid ko sa mga taong hambugero. Parihas nimo. Waman sud ko magpabayad sa akong pagpanghambog. Ug with benefits pa ang maona kong kinaiya. Baya, no? Ay, ang gusto ko untang igasulti si Primo. Ako siyempre baon nga ang mahalon kong bouquet of flowers, gidawat gyud ni Glinda. O sa may labot yan ni Primo. Good. Gusto lang kong manghambog ni Primo ba? Kay ang iyang nahibawan nga gisnab ko ni Glinda. Nang hambog ka man nga gidawat ni Glenda ang bouquet of flowers. Nahibaw ka kung hain rin mo tugpa ang imong buwak. Siyempre. Ito agad sa iyang kwarto. Yay. Nganong katawa mo ka? Nakatawa lang ko. Saan lagi mo gikatawan? Nga tuwatog pa sa basurahan ang imong bouquet of flowers. Unsa? Ngano ka ba? Katong tiguang mi ani din hinak. Nangita nimo kay manghambog. Unsa may iyong panghambog? Nga gidawat ko no ni Glenda ang iyang bouquet of flowers. Gilabay man sa kuno ni Glinda sa trash can ang buwak. Unsa? Uy! Ala! Natinuod ay ang akong bugal-bugal niya. Kinsa may nagsulti ni mo, nak? Si Miss ni. Oh, mo ba? Oo niya, naibaw ka ba unsay kahulugan sa gibuhat ni Glenda? Unsa ma? Gilabay to ni Glenda kay dili siya importante. Usaray importante ni Glenda. Og kana, mao ikaw, Primo. Mama, tagid ka ma. Nak, wag yun ko'y laing gitinguha alang nimo. Ang imo rin yung kalipay. Kunuwa pa ka ma. Ambot unsay mahitabo na ko. Primo, gamitaon na sa pagkakaroon ng imong utok, ha? Kanang kasing-kasing, usahay limbungan baya na. Dali rang maluya. Musurrender. Pero usahay, dagon ka sa iyang gahong. Di makamaong mulimbong ang akong kasing-kasing ma. Si Glenda gyud ang gipaningkit sa akong kasing-kasing. Siya rin makalipay na ko. Basta, hinumdumi lang gyud. Dili kita mo ay magbuot sa atong kapalaran. Ang tuara gyud sa langit ang nahibaw. Unsay parahan sa atong pagpakabuhi ning kalibutana. Tinuod ko di ay namalarga si Primo sa Manila. Ikaguol ko ka ang iyang pagpalayo.
Magtuol man ko. Wa ko mutuo nga siya si Primo nga akong lawi, di ba? Siya mao si Primo nga stalker. Nga nung kisakitan man ko. Puang ka ko. Magawa sinuon ko. Dili naman hinuon ko mahimutang. Magsige naman hinuon ko kandom ni Primo. Ay, salamat din taon. Huwag mausik nga akong pagpaabot niya din sa labi. Hi, Glenn. Good morning. Oh, may tuyo ka na ako? Kuan. Ay, mangutan na lang ko kung nagagusto ka ba sa flowers nga akong gihatag nimo. Dili na ko angayan sa mga flowers, Willie. But anyways, thank you. Ayaw na tuos pa, ha? Ha? Excuse me. May lakaw ka, Glenn? Ihatod ka na ako. May sakyanan po. Salamat na lang. Way, klaro. Ditsum na lakaw. Huwag lang pa kung ayaw na tugos ba? Ang hain. Ang pagpadaha ko niyang buwak. Ako singgok doon. Huwag ko makasabot na. Si Primo ra nga akong labi ang mahatag na akong flowers. Pink roses. Naibaw ko. Ngang iyang gidahang pink roses kani atong nga gidawat ni Misty. Alang to na ako. Pero katong stalker ang nihatag. Pero nganong gikumot ang akong kasing-kasing sa diyang si Misty ang mikuha sa mga pink roses nga dani Primo. Ano man? Nayabang na gyud ko. Mularga ka na. Karong hapon, ma. May bati naman kong kamingaw ni mo na. Ma, mag-ulian ako din, Wa man gud ko maanad. Nga dili ko ikaw makita, pirmi. Lingaw lang ang imong kaugalingon sa display center. Ayaw gud pagsige ko na una ako, ma. Tingali niya, permi lang kong kulbaan. Mulakaw una ko, ma. Oh, asa pa man ka? Mananghit ko sa Lover's Lane nga ako na siyang biyaan. Miste, kaniyot na. Kaniyot agad. Kaniyot kayo. Hey, salamat taon. Nakadungog des, Misty. Niyunong siya paglakaw. Magdali ko. Hey, salamat taon. Nakadungog na ikaw sa akong pagtawag nimo. Nga naman, Tito. Unsa man ang bouquet of flowers nga akong gihatag ni mama nimo. Ay naman ron. Kita ngiyo ko nga iyang gidawat. Nagawat kiday ka? Uy, ang mahalon gud to. Iyang man gyud gidawat gikan sa guard. Di man niya dadaan buwag, ha? Sa trash can. Ha? Joke ra, oy. Joke na tong trash can? Joke ra lagi. Hain ba data ni mama nimo ang gihatag na kong buwak? Ambot lang. Wa ka kahibaw? Dito man ko sa akong kwarto pag-abot ni Mama, good. Mayon to kahibaw ka na. Sagdi lang. Ako niya pangutanon si Mama. O niya, muna lang ko ni mo, Tito, ha? Muadto ko sa inyo, ha? Unsa? Ay, pasangi lang gud nga mangita ko nimo. Nya kung naas mama nimo, tagay din ko chance. Kumplot magkatang duha. Oh, uy. Ator ko sa inyo karong gabi, ha?
Okay, no probs. Sa may... Sen, no probs. No problem, good. Ah. Tito, uy, paita sa nimo, uy. Paila lagi kang senior na ka. Ha? Di ba ko senior, Roy? Joke naman subtong ako. Lagi! Okay, sige, Tito. Una ko nimo. Sirit naglakaw. Ano mamang ka siya masayot? Inibutang niglinda ang buwak? Ay, di lang taon tinuod ang gisultis inahan ni Primo. Nagibasura ang buwak. Mahalon ra ba to? Ni anasab ko din eh. Pila na kaya kayon nga nanganti kong dili na mabalik din eh. Pero matagi kayon nga ma-stress ko. Nga mahasol ko. Ani ko dayon ko madangop din eh. Dili lagi na ako tayon. Ug ang tuyan. Pagkanindot sa akong bation. Labi na kit kung mahigda ko ni ini. May numduman ko tayo na ako ang akong labi. Kung ma-stress ka gani, kung doon na kay problema, kining duyan labi, mao'y mo gagkus ni mo, aron dadon kas langit, ha? Ako rati ay. Gusto gid kang mga mung, ha? Be. Gilok ha? Gilok. Digod ko, pulaan mo hawak ng imong tangko. May baho gani ko nga doon na kay hagkan na laing tangkugo. Dili ka nagkin makakita na ako. Unsa? Lagi. Di na may tabuoy. Yang muhaw kong laing tangkugo. Kay, musuka mo ko. Nga naman. Baho pa lang unya ang laing tangkugo nga akong halikan. Ni si Primo. Dili may mong iya ko makita din eh. Glenn! Iya ko nakita. Bago ko mo anhi ka, gid. May ani ko. Aron man namilit ining dapita. Labi, Nga naman ka. paminawa ang pinitik sa akong kasing-kasing. Nagpanawag ni sa mong pangan. Namugos ni aron mutuo ka na nga ako si Primo nga imong labi. Uy, iko. Di ko ikaw ilan. Kundi mo ang kunon ang kamatuoran. Usa man nga ang kamatuoran. Umituo ka na nga ako si Primo. Ang imong labi. Glenn, paminawa ko, Glenn. Oh! Mituon ako. Labi. Mituon ako nga ikaw si Primo. Nga ikaw ang akong labi. Salamat, Labi. Can't imagine anything. Can't imagine anything the two of us can Ngan biyak ka. Huwag ka na malipay nga. Manugtungan na ang duha nato kaguma. Gusto unta ko malipay. Nga nung naunta man. Tungod kay ang kunon ko man nga ikaw gud si Labi.
Nga ikaw ang bugtong lalaki nga mauray gipitik sa akong kasing-kasing. Huwag ihapoy kapuslanan. Magpakasal na yun. Kinahanglang madayon ang tulagang ko. Ang atong masaad o panumpa. Unsay mahitubo sa akong anak? Unsa? Iyo na paghilak. Ako pahiran imo mga luwa. Mahal ko kaayo si Misty. Dili siya mahimong mag-antos. Gan antos man si Misty. Dili ba siya musabot nga. Nagkinahanglan sa kakalipay. Musabot si Misty kung bahin na sa akong kalipay ang iskutan. Pero sa atong sitwasyon, nakasiguro ko, mapabagin siya. Unsa? Mapabagin siya, primo. Ngay? In love si Misty nimo. No. Yes! Kung dili kayo basta love lang ang iyang hibate niya nimo. Feeling obsessed siya sa pag-angkon nimo, primo. Glenn, ato siya nag-alas tinood. No! Kinahanglan masayod siya at lunang matanduha. Pero sa bispira sa Nixon, nadiskrasya ko og yung nakita nga patay na ko. Ang buwan ninyo makita, mao ang akong espiritu nga mibuwag sa akong lawas. Aron mangitagkid sa imo pagkataon na kong balik. Pero dili masabot ni Ana si Misty. Ako'y mo pasabot. Ayaw lagi! Ayaw! Labi. Usa ka millennial si Misty. Huwag ako usa ka millennial, dili mo tuo og reincarnation. Uy, Misty, niyaman lagi ka? Ganon, tita. Niya si Primo? Ha? Wara ba? Wa din ni si Primo? Sorry gid kaayo iya. Tingalig, may diretso na lang to siya sa airport. Kaya mo adto man siya sa Manila. Dili di siya mananggidi mo, tita, kung mulakaw o mobiyahe siya? Ay, mananghid ba ya? Iyan naman kung gipaybaw nga mularga siya sa Manila. Unsa man unta imong tuyo niya? Wa to man di siya sa Manila. Gusto lang unta kong mutanaw niya. Maro na imong tuyo sa pag-anhi iya. Ano dili man ka makig-video call niya? Aron makakita ka ni Primo? Tita, mas nindot man gyud ng personal ko siyang makita, good. Oh, sure ka, tita, nga dili na siya mo sa tindahan? Di sad ko makasiguro. Pero mo iyang pananghid nako nga karon siyang hapon mo larga. Oh, mao ba? Aron lagi ka makakita niya, tawaga siya. Pag video call mong duha. Ganina naman ko din is kamting. Huwag na ako makita si Glinda. Pero nangutan ako sa iyang sekretary. Huwag ako si Glinda sa opisina. Ay, ingon ini dia yang main lab. Gaya ini, kani antos batan-on ba ko? Huwag na rin ako makita si Glinda. Huwag tayo siguro nga ako mo ay mamahimong amahan ni Misty. Hanga ako lang nalibgan. Nganong murag mangigis Primo kung upaduol ko naglida. Kinsam gagay ang nakursunadahan sa inahan ng anak. Hilain pud kayo kung si Glinda. Di ko sila bagay kay
Murag maguwang og edad si Glinda kay ni Primo. Si Misty iyang kusunada. Gusto. Mahimong nagpapapil lang ang kanahan sa inahan ni Misty. Aron dili siya babagan. Kang buanga. Tuda. Nagpagwapo lang tong kanahan ni Glinda. Uy, si Misty maning mugawa sa building nila ni Glinda. Ako nung siyang sugaton. Nganong imo mo kong gitutukan? Gisuhid ko lang pag-ayaw ng imong itsura. Kung deserving ba niya sa ako rong itsura? It's alright, Ray. Nakalahi na tong duha. Pero ang duha na to kakasing-kasing. Nagpaningkit sa kalipay. Tungod kay imo nang gihatagan o gagawasan ang duha na to kaguma nga musayaw sa tumang kalipay. Nagihatag mo na nako ang pagtugot nga magunitay ng duha nga mulupad paingon sa langit. Dili ka mauwaw nga maagbay na ako kung magkuyog tang duha. Gakson ka pa na ako atubangan sa katilingban. Aron ipamatuod nga sobra ang akong kalipay nga akong gibati. Nga imo na akong gitawat. Nga imong labi. Labi. I love you so much. Love you. Thank you. Thank you for what? Ngayon mo na akong gisangpit ang labi. Sangpiton ka lang na ako glavi kung kitarang duha. Pero atubangan sa akong anak, umigid ang imong bakba sa paglitok sa maungan. Ato ng tuganan si Misty sa matuwad. No, Kinahanglan na siya masayod. dili palagi siya magkasapot. Kanusam dito magpakasal. Unsa? Gusto kong ipadayon na to ang wa mahinayon na tong kasal. Mituon ako nga ikaw nga akong lavi, di ba? Huwag nalipay kay Kawana. Kutob lang una, tadiha. Kung di ka gusto nga mulikay na sab ko nimo, ayaw supaka ang akong gusto. Lovey, Dili na ko gawas nun. Biyuda naman tuod ko. Pero doon ang pako'y tulubagoy nga dili ko mahimong isalikway. Og kana mao ang akong anak. Mahal ko kaayo si Misty. Lovey, Untog ano na to karon si Misty. Mahitungod sa naputol na tong kalipay. Nakasiguro ko nga mo rebuild digit siya. Nahadok na di ko nga magpalayo siya na ako. buhaton ka na ni Misty. Buhaton. Og ikaw mao'y hinungdan. Lovey, Nahadlok ko nga. Nga dili kay love rin gibati karon ni Misty diyan ni mo. Obsession. unsa? Wa na mahadlok nga may angkon si Misty nga in love siya ni mo. Kinsa iyang gisultihan? Ako. Kinahanglan masumpo na ang maunihang pagbati. Nahadlok na ko. Ayo ka, Lovey. Gamhanan ang atong duha ka ugma. Nalimot ka. Namatay na ko. Pero gihatagan paghigayon nga mapuhi. Aron ipadayon nato ang kalipay nga gustong agawon sa kamatayon. Magampo ang ta, Lovey. Donggon na lagi sa tuwa sa langit ang atong pangamuyo. Timan ilang yun. Gamhanan ang atong duha kaguma. Maura gani atong mahimo. Mularga man ko na ka. Oh.
Gigutom naman ko, Labi. Asa ka man mo kaon din eh. Dali. Mangitatag ato makanan. Magkuyog tang duha. Unyag doon ay magkakita nato o magkasumbong ni Missy. Ha? Kinahanglan likaya nato nga masayro ni Missy nga atong panagkuyog. Hangtod na kining atong Lovers Lane. Dili ko gusto nga masayra ni Missy. May giapilan ka bang organization sa mga businessmen? Doon na. Magpa-register sa ko. Aron kung magkuyong tado dili magduda si Misty. Dali ta makarason nga kung nga nung nagkuyog ka, di ba? Gigutom ka man ka. Mamaya na ta din eh. Huwat ako din ha. Unsa? Mamalit ko sa paborito na itong pagkaon. Magsawa na sa ta, okay? Mular ka man ka. Gusto kang di ka na magkakita na ko? Amot lang. Naglibog naman hinuon ko. Huwat talagi ko din Magdali ako, okay? Tingali, gigutom sa ka. Munang naglibog ka. Huwat tagid ko din ha. Kadayot ra lagi ko. Hain naman sa dis mama. Ganun dili naman sa nako siya makontak. Wa siya sa office. Gusto na ako makiksulti niya aron. Mawaang akong kamingaw niya ni Primo. Mular kagod siya. Ug wa ko masayod kanus sa siya mong balik. Bahala na. Si Primo na lay tawag ko na ko balik. Magdali kong pamalit og pagkaon. Aron, ikasaw na ko ang akong labi. Ang ako cellphone. Si Misty ang nanawag. Bahala na. Dili na ko siya tupakon. Unsa man eh? Wa ko tubagan ni Mama. Wa sa ko tubagan ni Primo. Si Tita Seda sad. Wa sa kasiguruan kon unsa gyung orasa mo larga si Primo. Ay, kinsa man kay akong tawgon. Aron mawa ning gibati na akong homesick ni Primo. Muhuwat gid ka ako ni Primo. Pero, kung ako siyang ikaatubang, murigid ako ako'y problema. Nga mura pag nagtungtong ko sa panganod, muragto ako sa langit. Sure na ko, nga siyang akong labi, kay maunay gipaninggit sa akong kasing-kasing. Pero, si Misty, ang akong anak, sobrang iyang pagkagusto sa akong labi. Ug wa pa ko masayod unsaon ko siya sa pagpasabot. Ako na balang kahambiyaan sa Primo. Nalainan magyud kong maguna-una. Nga usara ka lalaki ang gipitik sa among kasing-kasing ni Bestie. Bibalik na si Lavi. Nganong niya naman sad ka? Nganong mahibong pamangyod ka?
Kung mo ko makita din, tindahan man di ba? Yes, tindahan bitaw ni. Pero, maayo untag mamalit ka. Igo raman sa kang mag-window shopping. Ah! Kimantayon ba nimo? Ang! Ikaw raman si nagbuhat ini. Maunang babantayan gyud ti ka. Yes, primo? Busy ka ayo nga akong anak, oy. Uy, huwag mo kumutana kung busy ba siya? Mo ito ba nga akong pangutana? Ni ba siya? Maong giingnan ka na ako nga busy siya, kay wa siya din he. Ay, haskang simpula ra gyud unta sa tubag sa akong pangutana. Nya. Kay naibaw naman ka nga wa din he ang akong anak. Unsa pa may imong gidugayan? Bida. Unsa may bida? Tindahan man eh. Nya, manghingilin ka customer? Mao gani nga hinginlan ti ka kay dili ka man customer. Nag-usik man lang ka sa akong oras sa pagsigig sunod-sunod nimo. Unya nga nang imong sabgong sunod-sunuron. Ha? Doon na palang hinuon kay isod sa imong bulsa. Unsa may ako isod? Ang imong kamot. Ito lang, oy. Tingsi lang ka. Ala, ato na. Ayaw nagbalik, ha? Ano di man kunin mo pabalikon? Unigdula ko'y paliton. Ikaw ba? Ikaw gyud ha? Ikaw gyud. Dili na gyud ka mo prangka nga ako imong gustong makita. Unsa? Kaluod ba ni mo tiguan nga ka? Siya. Iipa. Luod pa. Sige gud kag balik-balik din higod. Unya, ipasangil pa gyud nimo primo. Mao gyud kunuhay imong pangitaon ang wa. Ha? Ako, niyamang ko. Tingalig, mahimo na ko nimong sortihan. Unsay imong tuyo na ko. Huwag ka kiyapi. Ulo. Ato na ko, eh. Galuod-luod lang ka tiguan nga ka. Uy, kung nakahi, mura sa kinsa. Da, sibat ka lagi. Ay, puol na kay ng iyang naong, oy. Da, may anhilang gud to siya. Aron magpabugnaw. Anong imo mga gigunita ng akong suwang? Imo kong hakan? Nagpataon ba yun ko? Unsay hagpan? Akong pahira ng imong simod, uy, kay may munggos na mitungtong. Aw, sa guli ay. Sabi na ko, imo kong hakan. Healer sad ka da. Labi, may sakinan nga nagpaingon nga ni. Tingalig. Tingalig kinsa? Si Misty. Kinsa? Dini ka lang akong susihon. Murag, nagpalayo na ba ang sakinan? Hain man paingon ang sakinan. Tuwa day sa pikas kina. Dali. Atong tiwaso lang atong pagkaon. Maayo tingali nga, mamiya na tatini. Ha? Di kulpaan man ko. Tingali na nawag na sa bron si Misty. Mangutana ra ba gina siya kung diin ko. O nganong wadayin ko makatubag sa iya mga tawag. Mao ba? Mangutana pag giday siya nga ibaw man siyang businesswoman ang iyong inahan? Mamarahay na si Misty na ako. Di ba legal age naman si Misty? Nga naman di ay. Kinahanglan imo na siyang anaron aron mahimong independent. Bata pa si Misty. But legal age naman siya. Please. Ayaw uspa nga akong pagmahal o pag-atiman sa akong anak. Sige na, mabiya na ta din eh. Gigutom ba gani ko? Sus, namarahig na sa banga akong labi. Okay. Tiwas na nato nga atong paniuto ha. O unya, mamaya na ta din eh. Okay? Okay.
Forever understanding gini akong laki ay. Kaniad to pagin. Dali na. Mutiwas na tagkaon. Pila nakakamiss ko lang ang tawad ni Mama Kika na ako. Nangutan ako sa secretary kung doon na ba sa meeting. Huwag mo ko schedule. Mukhaon na lang hinoon ko. May nanuwag through phone. Tingalig si Mama na ron. Oh my God. Si Tito Willie ang nanawag. Tinakot siya bago na eh. Makadugang lang siya sa akong stress. Mukhaon na lang yun hinoon ko. Oh. Ay. Wa man tubaga ni Mr. nga akong tawag. Ako lang kung siyang pangutanon kung nabawa siya hain ron sa mama niya. Wa man gulis sa iyong office. Ay. Skang di malasa yun ako eh. Ato na ta. Ando na ta. Mularga pa payak ka. Sige. Manawag ko ni mo ha. Kung tuwan ako sa airport. Ha? Maghimo lang hinoon ko laing account. Kanang dili dudahan ni Misty. Mahadlok man ko, Labi. Labi, gamhanan ang atong duha ka gugma. Ug ang atong duha ka gugma, mauray manggitag paagi. Aron kita gihapong duha ang makadayon. Bahala na ni. Amping sa imong biyahe, ha? Waday kiss. Mga hangyo kag kiss. Tingali doon na sa imong kiss ni mo, ha? Inig-abot ni mo sa Manila. Uy. Kanindot paminahon. Nag-gel ang akong labi. Dali ni. I love you, Labi. Love you too, Labi. Labi. Mahal ka na ako. Mahal sa kayo na ako, Labi. Labi. Ay, unsa magkahiplano ni Primo? Udayon ka siyag larga? Tita Ceres? Uy, iya Misty. May balik man lagi ka. Huwag yun ako makontak si Primo. Ay, nabala ka sa gani ko, iha. Ganihan akong nanawag niya, pero waman ko to baga. Mao ba? Ma! Primo! Primo, worried kay ko nimo. Nganong kung kong gigakos? Nakagakos lang ko nimo tungod sa kalipay nga waday nahitabo nimo. Unsa? Ang anak, dini na siya ganiha. Huwag mi balik kay wa ka man kuno niya makontak. Mao gini tinuod, Prem. Oh, Misty, you don't have to be bothered. Dako na ko. O makamauna kong maamping sa kong kagalingon. Kuhaan di ko nimo sa katungod nga mag-worry sa imong safety. Salamat sa imong concern. Ma, muadto na ako sa airport. Muuban ko. No, Misty. Di ko masagot. Inigabot na ako sa airport. Daghan pa ko follow upon. Andun ako, ma, ha? Andun ako. Dong, ang pinggid sa imong pagikan, ha? Yes, ma. Ako? Walay kiss? Ha? Tingaling maduklan ka ni mama ni mo, Misty.
Okay, adto na ko. Bye ninyo do, ha? Primo, ihapit lang ko kung asa ko mahimo mo sa kayo og taxi. Ma, ipahatod lang si Misty sa tong service car. What? Okay. Mato na ka, ha? Tingalig, mauhi ko sa biyahe. Bye! Bye! Amping, Primo. Tuhan na si Primo, Misty. Dali. Ipahatod ko ikaw sa service car. Nagkanasab kaayong miss call si Misty. Ug matod pa sa akong sekretary. May anay pagyud siya sa akong opisina. Naingnan na ba si Misty sa akong sekretary nga wa ko'y sked karong adlaw nga meeting and whatever? Usa na mas kaya akong irason kung mangutana siya diin ko. Mura naman inuong kong sadaan sa mga relasyon ni Primo. Pero wa ko makapugong sa kahom sa akong kasing-kasing. Murag mulukso gini ko na akong makita si Primo. Ug murag og bayawon sa langit ka ng iya na kugunitan. Labi na gid kong iya kong kakson. Wa pa mawa si Primo sa akong kasing-kasing. Ma? Missy? Oh. Ngayon ka kugang magkang nakakita na ako, ma. Oh, mikalit man gud og panuktok og ikaw dayon ang mitingog. May law man gud kong giuna-una. Diin man day ka, ha? Wa man kay schedule sa mga meetings. Sorry anak. May nagpatabang na ako aron mogamay ang iyang income tax. Makamao ka na, ma? Of course. Onya? Dili na corruption. Of course not. May revise lang sa iyang mga expenses. Ingon man mga donation. Dagkog tabang ang pagpamino sa income tax kanang mga donations. Oh, wow, ha? Bright gid si mama da. Dali. Ma, I'm sad. What? And I'm humiliated. Unsa? Dali anak. Manlingkot ta. And tell mama, why do you have such feelings? Dali anak. Lingkod pa na ako. Ma, Unsa may nahita po, ha? miadto ko sa display center nila ni Primo. Unsa? Worried gid kaayo ko. Nganong wa siya makatubag sa akong mga tawag. Maotong mibalik ko sa display center. Unsa may gibuhat ni Primo? Murag wa siya malipay nga akong gigakos. Imo siyang gigakos? Ako siyang nagakos tungod kay all the while. Dautan ang ako una-una. Nganong wa ginito baga ang akong mga tawag. So, sa diyang nakita na nako siya, mami, diretso na ko gakos niya. Misty. Mihangyo ko niya nga masakay ko sa iyang auto og magpa-drop ko asa ko daling makasakay sa taxi. Pero iya kong gipaliparan. Iya kong gipahatod sa ilang service car. Tingalig, naluk si Primo nga mauhay sa iyang biyahe. I was humiliated, ma. Kaya gi-turn down niya ang tanan akong request. Anak, dili ka angay mahiubos. Dili ka angay mauwaw. Kung gi-turn down man niya ang tanan nimong request, tungkol ka doon naman siya valid reasons. Wa man gitingali feeling si Primo na ako, ma. Busy si Primo, anak. Ug kung gusto kag yung musud og relationship, dili mahimong ang tanan mong pagbuot mo ay matuman. You have to be considerate. Ingon ana ba, ma? Hey, you're still my baby, Misty. Dako na ko, ma. Dako na lagi ka. Pero, daghan kapag wa masabti. Nga si Mama ragi magkapasabot nimo. Og si Mama ragi mo sabot nimo.
Remember when you were Masakpan gyud kaha ang tagong relasyon nila ni Primo o Glenda, mga kasama at tangi ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. Lang dalit ka nato sa RMN Drama. the two of Hello mga listeners, good evening. Ang pizza karon alas. Ang pizza mga listeners August 22. So katong video nga ang intro vlog kay katong intro vlog mga listeners kay gahapon to. Nya mo na itong outro no kay kuan. Gahapon i-download pa man ko sa kuan sa mga episode sa Mibali ko tungod nimo. Mga vlog, gihapit na ako vlog mga kalisteners niya karon. Mura na ito ang outro. O sagwa pa ito ma-edit. Advance pa itong video mga kalisteners. Manang kuan. Akong gisumpay mga kalisteners no. Yan, ako napit sa may Jollibee. Gamay na lay kulang sa episode mga listeners nga akong i-upload. Live streaming, gamay na lay kulang. Muna nga nagalakaw-lakaw ko para mapaspas-paspas ang data ba. Gamay na lang di kulang sa episode, sa live streaming nga akong ipangita, no? Kunya panikamutan ako mahuman ning drama ha. Kinimibalik ko tungod nimo aron makapokus na ko sa may buntag paghang moabot na ug sa uban pang drama no. Mga ito mga listeners, thank you so much for watching or for listening. Padung na ko uli. God bless sa tanan mga listeners no. Thank you so much.